Hello guys! Hello guys. So for today's video again, magluto na pod ko og sudan guys. Kay nakautang man mi og isda guys sa mo ang suki. So karon ako siyang lutoon para siya guys. Para guys. Mao na siya. Ang ako ang giutang. 200 pesos na siya guys among giutang. So tara guys. Gamay. Ila kay unsa may eskwelahon nyo? Gani mas dili. Basig mo na yung tumoy. Tagaan kag mandar-mandar ka na ako. Nagbukal na siya guys. Nagbukal na guys. Ang ating adobong isda.
guys doon sa Marama guys. Itom na kaayo guys oh. Oh, maramag na siya guys. Maramag na diha guys, ulan na kaayo. Hello guys. So, human ako sa ko ang mga buhatonon guys. Grabe yung dinaliay guys kaya ako ang anak ni mata na guys. So nakahuman ako og prito, nakababad na ko sa mo ang mga labhonon ug dayon ni mata naman gid siya guys, dili na gid makaya sa powers guys no, kay ni mata na gid guys. Oh, diva. Basta gali mo mata na ni siya guys, wala na itrabaho yung mama mabuhat guys. Kay ang focus na sa iya tanan guys. Oo. Pila gid mi ka oras ani guys magkinargahay guys. So unya na pong gabi ini ko ani makapahulay or makapag-relax. Kaya ni mata naman siya. Oo. So nakaluto na ko og adobong isda, tanan-tanan na. Ug ni mata na siya ang pagkamaritis lang yun niya oh. Kasi garangitan o diya. Nagtanaw siya sa iro guys. So maura to guys ang ato ang video. So don't forget to subscribe my YouTube channel. What? Subscribe naman kayo sa channel ng aming mama oy, para naman may maraming si mama, maraming viewers. So bye bye guys. Bye bye. So ang Marama guys is grabe na kaulan, grabe na kalagom sa bukid. So tuara guys oh. Yang dunggan guys. Katul kayo ang dunggan sa mong bibi. Tawa pod. Katul yun. Concentrate kasi sa dalunggan. So, maramag yan guys. Bukid na sa Marama guys. Ulan na kaayo dito guys. So siya, mga pinapod siya guys. Karong adlaw ikalima na siya ng ape. Adik sa kape. Bye bye. So ulan na gid guys.